din nilang balay, no? Paano? Nindot ang iyang interior design. Usa na siya kung wala nang yunan pa. Anong retarded. Ay, pagsapa. Nanapaingon din ni si Pre Vincent. Pre! Oh, Pre! Inom-inom ta! Oo! Eh, kuya ka red wine, pre. Kanada. Oh, red wine. Di ginawag kabog. Adili, oy. This is good for your heart. Okay. Red wine. Shane, pagdamog baso dire sa red wine. Okay pa. May nalinagin na ito pagkupari ini. Tinood na. Tanawa ha? Oh. Gamay rin yung kalibutan ha, Cardenyo. Niadto, sa batanoon pa kita, suod na tandaan. Tinood na. Karon, Di sabot. nakita tagbalik, ni suod, naggawas nga suod, managkumpari pa yun. Di ba? Tinood Shane, na. ang baso. Mag-inom ta. Inom ta red wine. Oh. Dira ka, oh. Oh, be, dili. Sige, likod mo diya. Apil mo inom ha. Apil mo inom sa red wine. Kaya kining red wine is good for our heart. Oh, be, dara. Salamat, Pre. Mo inom ba ni imong bunso? Inom na? Inom yun ha, inalang ha. Oh, sige. Okay. Ang red wine, makayo sa kasing-kasing. Alang sa umaabot na kasal sa atong mga anak. Cheers! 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 Suna ka. Unsa man gusto ka? Kuha anti ka og water, juice, soft drinks. Mama. Unsa may gusto nimo? Soup drink. Soft drinks. Ah. Sige, ani lang ka anak ha. Kay kuha anti ka sa silong. Okay? Oo, sige. Salamat, Mama Pearl. Uy, sa pa yan, Jinjin. Wata ko ha. Kadiyo ta kaayo ko. Sige. Yehey! Panangga na ko, Mama Pearl Jude. Thank you, Papa Jesus. Thank you, Mama Mary. Panangga na ko, Jinjin, Mama Pearl. Thank you. Okay, inom ba, pre? Pwede na red wine. Pre, kumawan mo ko si Michael. Ako to nakitaan. Isa ka man to dito sa kwarto, nagdaman tong pack lunch. Gahat da ng retarded pa. Tingalig yung itanto. Elmer, musa ka sa pustaas ha. Sa kong kwarto, maglabad jud akong og. Gusto nimo? Masahian ka? Okay, Roy. Mainom lang kong tambal. Amba, Tito, Ivy, ato sa ko ha. Oh, sige. Ano ako? Sige. Excuse Kaya me. di sa may magdugal. Sige. Shane! Di na namin magdugay. Dungan ang sagot ni Papa. Okay ra. Pre, kamulay kay ba mo pasensya ni Shane Pearl ha? Sa mga lain mo kung ito yung lawas. Okay ra, pre, ay. Panay kaso. Okay ra bitaw, Tito. Bueno, pre. Di na may magdugay. Oh, sige. Sige, Tito, ari sa ulo. Oh, sige, pre. Banya, kining, uy, tambong bigyan mo ha sa debo ni Shane Pearl ha? Ayaw gid mong sipyat. Wala problema, pre. Uy, si Maripir la di ay. Huwag may magapatanghid. Sige. Ito, salamat kay ha. Oh, sige, O, Uber. palihog na lang konsulti nila tita na kanamuna na lamig uli. Ay, kabala ka. Ako lang sulti. Okay, pre. Oh, pre. Sige, pre. Di na may magdugay, ha? Oh, sige, pre. Okay na. Salamat. Sige. Ivy, ha? Sige. Ito. Okay, Elmer. Sige, pre. Okay. Salamat sa iyong pag-ani, ha? Bye, Papa Elmer. Yeah, we used to be a team, running the streets, yeah, we was living out our dream. Tani, masuk drinks. Drinks! Lamia! Utang Niga. na tubig. 48 years, Jud ang pag-atiman sa retarded ma. Shane Pearl, unsa ka pa? Naglagot ko ma. Lamig kay dapog. Shane Pearl, unsa ba? Kabayan ba niya mas Jinjin? Mama Pearl, asin Pearl, bagbati lang. Nauno sa Ay, naglapo ka.
Shane Pearl? Batik na, Shane. Sa na Jinjin house to na. Sige! Labanin na retarded. Kamu man tanan ba? Dapig man mo sa retarded. Importante man ka na siya. Naunsa ka man, Shane Pearl? Mura ka magdawadaan sa kabuot? Mano, babati lang na simple, Mano. Basta sako simple, Mano. No, babati na simple. Shane Pearl, unsa ba? Ako nakaanggon ako sa gibuhat ko sa imong maguwang. Mahimo pa ipakita imong gugma nga to ka Jinjin? Suluha mo eh. Shane Pearl! Mama, susuko simple, Mama. Jinjin. Anak, ato na kasi mong kwarto ha. Kaya ato na ko ang inig sa umamod. Kaya pinambasa din. Kaya ikapos lang ako. Basta nabusog na ka ha. Busog na Jinjin, Mama Pearl. Ay, ato na sa imong kwarto. Kaya ato ka. Pahawa na ha. Thank you, Mama Pearl. Okay. Salamat, Mama. Sige, Jinjin. Okay na ka di ha? Sige, close the door. Nakasabot ko si mong gibati. Lagot ko ninyong anak. Sige. Ipagawas na. Kanang imong kalagot, tanang nagpuot sa imong dughan. Tanan imong kaligot-got. Sige, pagawas na. I-release ang tanan. Kaya tingalig masakit ka kung di na ni mo ipagawas. Mas maayo pang masakit ko ug mamatay. Shimper. Anay na mahal ako. Ikaw tato. Pero ang simpatiya ni mo doon na sa retarded. Naligi ka sa imong maguwang? Shane Pearl, nagbinata ka man. Wa ko nagbinata, no? Naglagot ko sa retarded. Shane Pearl, anak, parehas sa gibuhat ko. Ablihang imong kasing-kasing. Pasudla sa imong kasing-kasing si Jinjin. Hapa, Shane Pearl. Wadaan na imong panghigi. Ang imong kasina. Haba, Shane Pearl. Naglagot ko sa retarded mo. Mahal siya ni Papa. Mahal siya ni Lola. O ikaw, kiilog niya ang tanan ninyong pagmahal. Wa na'y pagmahal na rin ako, ma. Timan niya. I hate her. I hate her. Shane Pearl! Shane Pearl! Pasang di siya, Perla. Vince? Pasang di si Shane Pearl. Aron di, mugarak. Vince, dili nagamay dito mo para kang Shane Pearl. Nangigi siya. Para niya, dili husto nga. Nga si Jinjin may atong palabihon.
normal. O dili si Jinjin may atong mahalon tungod kay si Jinjin usa ka retarded. Naulipon siya sa pagpangigi, Perla. Kung makatugkad palag-unta siya, nga si Jinjin nagkinahanglan sa unta sa espesyal nga pagmahal. Maabot ng panahon na, Vince. Sama na ako. In time. Mabati na siya pagmahal nga to kang Jinjin. Sa iyang makuwang. Sa iyang mapagkuwang kang Jinjin. Sakto para orasa. Kini pailisa si Jinjin, manimbata. O si Shinper. Ay, imposible mo kuyog to. Dito mo kuyog. Labi nagmahibaw nga kuyog si Jinjin. Sige na. Vince. Manimbata.